Hapin sa usa ka gatos ang na-hired on the spot sa gipahagayong job fair sa Public Employment Service Office kon Peso, Lapu-Lapu City sa usa ka mall sa Mactan karong adlaw. Ani ang report. Gatusan ka mga upunganon ang midagsa sa gipahigayong job fair sa Public Employment Service Office kon Peso, Lapu-Lapu City. Usa sa mga namasin nga makasudog trabaho ang 22 anyos nga si Renz Tumulak kansang kontrata sa gitrabahoan nining kompanya sa MEPS na humana. Checker siya kaniadto sa usa ka kompanya nga manufacture og mga optical products. Apan karon buot niyang mosulod og trabaho sa usa ka restaurant. Wala naman kay naghinay gid ang kanang mipsa karon. Mo try lang ko na kanang sa waiter na sad na ba. Lain na sad na kan. Lain na sad na company. Lakip sa mga maswerte nga na-hired on the spot, ang fresh graduate nga si Mary Grace Soronio, kinsa nakasulod og trabaho isip usa ka ESL teacher. Hired on the spot usab ang 24 anyos nga si Renier Yusores, sa gi-applyan niya nga usa ka supermarket. Bag-uhay lang usab nga nawada og trabaho si Renier, dihang nahuman ang iyang kontrata sa usa ka factory. Busa gikalipay niyang may bag-ong trabaho na usab siya. Na kulbaan ko nga nalipay pud ma'am nga na hard jud po ma'am. Mato ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga kinina ang ikatulong job fair nga gipasiugdahan sa ilang buhatan karong tuiga. 4,900 ka mga job vacancies ang gitanya gikan sa 38 ka mga kompanya. Sagad niini mga BPO companies, hotel, ESL ug supermarkets. Duha usab ka mga manpower services nga nangita og skilled workers alang sa UAE ang misalmot. We're very much happy nga our employers ni sanong gyud sa tuang hangyo nga mas maayo gyud nga daghang gyud sila mahatag nga kahigayunan nga maka-hire sa atong mga aplikante for our job fair today. As of 3 p.m. kaganiha, moabot na sa 123 ang mga na-hired on the spot. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merodina, Balitang Misda.